na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Kakhagit mi to man skinhawa, sir. Aron makakaon mig lami-lami. Tuod, doon ako'y gustong i-propose nimo. Aha. Unsa man na, sir? Gusto kong mga asawa nimo, Alexa. Oh. Ha? Hala, si sir. Bugata sa di mo komedya, sir Adoy. Wa ko magkomedya, Alexa. Ha? Pag-joy, sir. Uy. Nagkomedya ba ko sa imong tanaw? Kuan? Pero nga kalit man ka mga asawa na ako, sir. Kumidyante agad mo, sir. Uy, si sir ay. Tiguwang na ko. Og nagkinahanglan ko og asawa nga akong ikaspot-sabot. O kay negosyante ka man, ganahan ko nga ikaw ang mahimo na kong asawa. Unsa? Tindera naman kong pinaypay nga saging, sir. Negosyo gyapon na. Atod, andam na ang tanan sa atong kasal. Ang Buda. Ang tanan andam na. Ang pag-process na lang sa mga dokumento ang kuwang. Sir, kanang mura man ko kakuyapon nga namati ni mo, sir. Uy. Kadiyot sa uy, uunsa na imong gikuha sa imong bulsa, sir, ha? Pistola na? Kakita ka ni? Ay, red nga gamay nga box? Sing-sing? Hala, may gilaw ang bato sa sing-sing. Kanino tanawan na ng sing-sing nga, sir? Will you marry me, Alexa? Sir? Sorry nga, dinalian ang pagpangitan ako kasawa. Ug salamat nga nakita ta ka. Ikaw ang gusto na kong mahimong reyna sa akong panimay, Alexa. Sir, wa na, sir, makuyapan na gid ko ani, sir. More pa, oh. Gusto na taon, sir, uy. Ay, kung kataong iba, wabi ako magkumitsa, sir. Misugod na ba yung tuyok ang palibot do? Nga naman, Kulain. Pag gani ka manguyab na ako, niya magpakasal na kadayon na ako. Sa ako nang giingon, nagkinahanglan ko og asawa. Abi ng kamot nimo. Ang ngayon kay imong tudlo sa sing-sing, dili ba? Okay. Mao na tong atong deal. Hatagan ta kag duha ka adlaw sa pagurang-huna kon dili gyud nimo maton nga mahimo ko nimong bana. Iuli na mong sing-sing. Relax. Imo tanang oras sa paghuna-huna. Kini lang akong ikasulti nimo, Alexa. Mabulahan ka kung mahimo ko nimong bana. Ha? Naong gid ko kwarta para nimo, sir. Wa ko magsulti ana. Huna-huna lang usa ka business ang atong kaminyoon. Aron sige. Mga ano ta. Gikan din may ipakita ko nimo. Mahalong butik man ni, sir. Nakakita ka ng Buddha sa estante? Oh, hala ka nindot, ano, uy. Mauna ang imong Buddha sa atong kasal. Time pa, uy, ka na. Wala ka nindot with ana. Mura mo sa kong prinsesa, ana ang umupaso. Pero, Huna-huna una ug maayo ang akong offer. Ug niya pa. Ikaw ang muduma nining maong butik kung maminyo ra ta. ha? Imo din yung maong butik, sir? Ako ring gipalit para sa umaabot akong asawa. Ug kung magpakasal ka na ako, imo no sab ni. Mao ni ang mamahimo nimong negosyo. Hala, ganahan na basad kong manahi, sir. Kita kina akong gisulob, sir.
Ako'y nagtahian ni. Kay naman ko'y karaang makinasabay. Kabilin patas akong lula. O niyang akong mama sir kay mananahi man sab. Dili na lang kayo siya kabanatron kay hubakon man. Oh, kung mauna, perfect kini moong butik para di mo. Olo, uy, dato yun day kay ka sir, no? Tod, may regalo ko nimo. Candy? Yes, Mr. Samanti. Sir? Ihatag niya ang package nga kong gipili. Okay, yes, sir. Sir, kuan. Relax, Alexa, relax. Pero, daoy. Mura man kong nagdamgo na, sir, uy. Huwag ka magdamgo, Alexa. Tinuod kining tanan kong gipakita nimo. Di man mabulahan ka kung ako ang imong mabana. Hain naman ang imong anak, Dodo. Alas 10 des gabi eh. Hoy! Are. Naon naman ka, luli, oy? Natug ang tao, mamukaw magkaghapak. Merisin mo. Hapit alas 11 gabi eh, o nya, wak pa imong anak. Nausa naman ka sa Alexa karon basin kun gikidnap na to niya. Unya, girepag yun. Ay, naunsa naman tao ng una-una ni mo. Bisan unsa na malay masud, ana. Kung doon na gani daw mahitabo sa atong anak, Dodo, pamutos na lang yung daan. Kipalayason tagyod ka. Pasensya na mo ini among lugar, Sir Ed, ha? Gubot gid kay na din, he. Kag mayroong gud kay kalsada, gud. Okay lang. Daghan pa di kayong maninda din kung gabi, no? Oy, wano itulgan na din, he, sir. Mao din nagitawa ko, walang tulugan. Maog yun. Buntagay mong mga tao din, he. Ay, kana diha, oh. Lami ng ilang putumaya diha. Ganahan ka mukha og putumaya, sir. Palitan ta ka. Dati lang ako sa adlaw nga makita tapos usab. Aha. Ayaw kalimot. Duha ka adlaw lang ang gitagal ko nimo. Okay. Uy, dong. Binoy ko, miss. Aw, Binoy. Lugar lang niya anang naay tao nga nagbarog sa skina, oh. Mao na dihang amo. Naami diha sa sod. Kuyawa sa sunod din sa inyo, uy. Apasa ng anak ni mo, Dodo. Ay, asa mo kuno nako sila apaso na? Klaro naman kayo nga nanira na ang restaurant nga ilang gikanan. Apasa bisan asa. Uy, Hello! I'm here! I'm home! uy. Uy. Oh, what's wrong, mother? Father? Alexa! Anak! Mother, don't cry. Alexa, kadaghan gud og dani mong pipirbag. This is mine! Mine! And for you, mother. And for you, father. Alexa, anak ko. Ikaw ginakaingon ining tanan, Dodo. Unsa mang matagas drugs ang ilang gipainom, di mo? Ayun sa manak, nangawat ka na. Mama, sanay. Wadon ko mangawat maoy. Og labaw ng wak ko mag-drugs. Ay, salamat. O, unya. Kumusta naman ang imong lakaw? Kanang mga shopping bags, gikan na ni Sir Ed. Ma, pa, tinawag akong kamot. Sing! Uy, diin man ka, ana. Miingan si Sir Ed ay, will you marry me? Ug unya, iya din ko gisuluban na ning sing-sing papa. Engaged na mi, ma! Uy, Unsa? Tay paragod mo nagbungol ko, tay panak. Magminyo na gyud kag tiguang. Mother, napakoy doa ka adlaw nga maguna-una. So relax. gitandon lang unta tayo ni mo. Naanagod mo'y kinuptan ng sing-sing. Ayaw lagi pagbuot, Dodo. Naunsa man ka.
Alexa, unsa may dagoy alang Sir Ed, ha? Kuwa nga gwapo, ma. Tisoy, okay ra gyud siya. Unsay okay. Maton ra gyud siya, ma. Abi na kung unsay baton. Nanayabag ka? Unsa man ka natakda nakas ka na og kwarta ining imong amahan? Ha? Naghuna-huna ra ko sa iyang kaugmaon, Lole. Milyonaryo na si Sir Ed. Ha? Nakaadto na ko sa ilang mansyon. Muragyo palasyo. Tinuod ka pa? Hoy, Alexa. Konsensya ang gamita, ha? Naay Ginoo sa langit. Masuko na siya kung manghantok ka. Ma, wa pa man kumusugot nga magminyo, mi. Maghuna-huna pa gani ko suds do ako adlaw. Ayaw na naghuna-huna, ah. Sugot na dayon. Ay! Lole, oy! Sus! Kung di palang kahubat. Okay, gano man, ha? Ah, pa, ayaw ha. Hey! Joke na to, Alex. Unsay mo ikasulti ni Alexa, Binoy? Okay raman, sir. Agwapa, hayak inaw, friendly. Siya nang akong gipangita, Binoy. Oh, mao ba? Nindot yun itong pangsaon, sir. Kay himsog man, gwapa, og tabian pa yun. Mao ka na ang gikinahanglan sa negosyo. Makamaong mubaligya. Alexa, unsa magiangay nimong buhaton sa imong life, ha? Maninda kag saging o mag-manage kag butik? Pero nindot gyud og mga mata si Sir Ed, uy. Buotan pa gyud kaayo og gentleman. Will you marry me, Alexa? Ala, uy. Ano mo naman ko kikilig sa gisulti ni Sir Ed, uy. Ang iyong mga mata man ko, mirag mo sulti. Ay, Sir Ed. Naglipog na kitinuon ko ron. Diyaman, masukot ko nga. Maasawa ko ni mo o dili. Ay, tabang mga silingan! Magminyo ko og milyonaryo o dili? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!